Welcome guys, welcome to my channel. Welcome to Matalom. Okay guys, tungod sa natay problema guys, ato ning buhaton atong sulbaron. Manguantag bidok sa kanang mga suppliers guys para atong i-support sa katungkol. Okay. January 11, 2020. Francisco Pipi at your service, Matalom nun. Ato ning buhaton guys para masolve atong problema niya. Mangukay ta guys. Muli guys, bidoks ni guys. Niya naman tayo problema ron atong sulbaron. Dapat jud guys atong mga documents guys atong secure para pag natay problema atong masulbad. Atong secure atong mga documents aron basta og natay mga kuan natay makitaan guys. Mga importante guys, basta natay kuan itong mapapila dito na ito doon kay matagal bos panahon guys. Itong mga kuan. Sorry guys, ang buhaton basta natay problema ay gayon kuan. Importante guys, imong ang mga papers nakasecure din siya mga way makabinuang guys. Okay, mano ni ang atong problema guys, nakita na sa kwan